Novena sa Diyos nung Kaluoy, ikaunom ka adlaw ug Chaplet. Bisaya version. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ikaunom nga adlaw. Karon dad-a dinhi kanako ang mga maluluy-on ug mapaubsanong mga kalag ug ang mga kalag sa mga bata ug ihumol sila sa akong kaluoy. Kining maong mga kalag sama sa akong kasing-kasing nga nakapaisog sila sa akong pagtinga. Makita ko sila sa mga anghel sa kalibutan nga nagtukaw sa akong mga altar. Ibubo ko kanila ang tibuok nga katungod sa grasya. Kadto lang nga mga mapaubsanong kalag ang angay makadawat sa akong grasya. Akong dapigan ang mapaubsanong mga kalag sa akong pagsalig. Tanan, labaw nga manggiluyong Jesus, ikaw sa imong kaugalingon miingon, "Tun-i gikan kanako tungod kay ako ang manggiluyon ug mapaubsanong kasing-kasing." Dawata dinhi sa puloy-anan sa imong labaw nga mahigugmaong kasing-kasing ang tanang manggiluyon ug mapaubsanong kalag ug ang kalag sa mga bata. Kining maong mga kalag nagpadala sa tibuok kalangitan ug kasadya ug sila ang pinalabi sa langitnong Amahan. Sila ang matamis ug humot nga pungpong sa mga bulak sa atubangan sa trono sa Dios. Ang Dios sa iyang kaugalingon nagdawat sa kahinam sa ilang kahumot. Kining maong mga kalag may kaugalingong puloy-anan sa labing mahigugmaong kasing-kasing ni Jesus ug sila walay hunong sa pag-awit sa himno sa gugma ug kaluoy. Walay kinutubang Amahan, lingia sa imong maluluyong mga mata kining manggiluyong mga kalag, mga mapaubsanong mga kalag ug mga kalag sa mga bata nga anaa sa imong puloy-anan nga mao ang labing mahigugmaong kasing-kasing ni Jesus. Kining maong mga kalag nagdala sa labing haduol nga hulagway sa imong anak. Ang ilang kahumot misaka gikan sa kalibutan ug midangat sa imo gayod nga trono. Amahan sa kaluoy ug sa tanang katarong, ako naghangyo kanimo pinaagi sa grasya nga imong gipas-an alang sa mga kalag o pinaagi sa kalipay nga imong gibati kanila. Panalangini ang tibuok kalibutan nga ang tanang mga kalag mag-usa sa pag-awit ug pagdayeg sa imong kaluoy sa walay katapusan sa katuigan. Amen. Ang Rosaryo sa Diyos nong Kaluoy. Amahan namo, anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlawa. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babayi nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Mituo ko sa Dios nga Amahan makagagahom sa nga tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan makagagahom sa nga tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Tunhay nga Amahan, nagahalad kami kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagka-Dios sa imong pinalanggang Anak, among Ginoong Hesus Kristo, aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad kami kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagka-Dios sa imong pinalanggang Anak, among Ginoong Hesus Kristo, aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad kami kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagka-Dios sa imong pinalanggang Anak, among Ginoong Hesus Kristo, aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad kami kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagka-Dios sa imong pinalanggang Anak, among Ginoong Hesus Kristo, aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad kami kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagka-Diyos sa imong pinalanggang Anak, among Ginoong Heso Kristo, aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga makagagahom, balaan nga walay kamatayon, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga makagagahom, balaan nga walay kamatayon, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga makagagahom, balaan nga walay kamatayon, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Amen. Jesus, Hari sa kaluoy, nagasalig kami kanimo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.